Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng dripping effect gamit ang PicsArt app. Yan. Open nyo lang yung PicsArt nyo guys. Yan. Then, pindutin nyo yung bilog na may plus sign sa gitna. Yan guys. Tapos, pipili kayo ng photo na gusto nyo gamitin. Pili lang kayo sa gallery guys. Ako, ito yung gagamitin kong photo. Ayan guys. Then, pindutin mo yung FX sign. Ayan. Then, piliin mo yung magic. Then, undead. Okay. Then, pindutin mo yung tatlong may dot na yan para ma-adjust. Ilagay nyo lang siya sa 80 guys. Then, click nyo yung erase. Babaan yung hardness. Yan. Yung size niya, okay na yan guys. Kahit sa gitna siya. Then, burahin nyo yung mga lines na natira sa face. Yan. Sa ilalim ng eyes. Yan. Sa noo. Yan. Sa chin. At saka sa arms. Yan guys. Yan. Kita nyo naman yung mga lines na yan. Burahin nyo yan guys. Then, click niyo yung check. Pagkatapos guys, pindutin niyo ulit yung FX, then choose magic, then bad lads. Then, ilagay niyo siya sa 80 or 75 yung fade niya. Yan guys. Okay na yan. Then, cut out. Pindutin nyo na lang yung person guys para hindi kayo mahirapan mag-cut. Automatic naman yan. Ayan guys. Then burahin nyo lang yung mga natitirang white or sa gilid, yung mga hindi nasama. Ayan guys. Yan. Yung sa taas, sa may hair, erase nyo lang. Okay na yan guys. Then, save nyo lang siya. Save. Okay, done. And then, pindutin nyo ulit yung plus sign sa gitna. Yan. Then, pipili tayo ng background guys, na color white. Hanapin nyo lang yan. Yung background. Tapos, color white. Yan guys, pagkatapos pindutin nyo yung sticker, type nyo dyan yung aesthetic background. Yan. Then pipili ka kung anong gusto nyong background dyan guys. Yan. Maraming choices dyan. Ito yung napili ko yan guys, yung bilog. Yan. Then adjust nyo lang yung gusto nyong laki guys. Yan. Then pindutin nyo ulit yung sticker. Yan. Then, maglalagay tayo ng flower crown. Yan, guys. Yun. Then, adjust natin. Nasa sa inyo, guys, kung anong gusto nyong design yung ilalagay nyo, ha. Pwede kayong pumili. Marami naman choices dyan. Yan. Okay. Then, add photo tayo, guys. Yan. Ilalagay na natin dyan yung photo na inedit natin kanina. Insert natin. And then adjust. Yan, okay na yan guys. Then click lang natin yung check sa taas. Tapos, hanapin natin yung shape mask. Yan. Click natin yan. Then, hanapin natin yung erased effect. Yan, guys. Then, yung blend niya is lighten. Then, lagay natin siya sa 100% yung opacity.
Then, click lang yung check. Then, hanapin nyo yung sticker. I-search natin dyan yung black drip. Apply lang natin siya. Ayan guys, adjust lang natin siya. Kabilaan. Yan. Nasa sa inyo guys kung gusto nyong mataas or mababa. Then, kung gaano kahaba yung pag-drip niya. Yan, sa akin okay na yan guys. Then, hahabaan ko lang yung pag-drip. Yan, okay. Then, click nyo lang yung blend. Then, lighten. Yan guys, ganyan siya. Then, punta ulit kayo sa sticker. Maglalagay tayo ng ibang design. Yan. Ako, naglagay ako ng butterfly. Search nyo lang dun guys kung anong gusto nyong ilagay na design. Kung butterfly, flower, yan. Marami naman choices dun. Then, check. Pupunta ulit ako sa sticker guys. Pipili ako ng crown. Yan. Flower crown yan. Yan guys. Yan. Ayan yung napili ko sa flower crown. Guys. Then, i-adjust lang natin siya. Nasa sa inyo naman guys kung lalagyan nyo o hindi. Choose nyo lang yung color na gusto nyo. Yan. Normal na lang para dyan. Then, okay na yan. Click nyo lang yung check sa taas. Then, save. Then, done. Yan. Okay na yan, guys.